Asa kang bayan lang ni kuan mo? Ni Welding. Nalito. Tapad dilang ko ano? Regan. Tapad lang amay nga ban. Igbaw no, igbaw sa katong dapit lang BR no. Ubos na. Ubos lagi dapit lagi dito. Ah. Sino amay ba? Adtong ko mi. Nga mo? Loh. Ito ba naman eh? Haling. Uri mga tabon dire dai. Pwede mo inom-inom coke dire dai. Awa, nay tabon bro di plastic. Oh, ni paghaling ron. Boy Scout gigay kami ko. Kay usara man kada kutan, largo magsiga. Oo na lagi. Nung kuhan pa. Kung Tare ka? High school, high school. college ako. College mo. Kung itong nag-college. Pag-college, pag ikaw giting ko. Oo. May gigay kami ko. Tapos, madagang storya. Yo, what's up? May adlaw yung tanan ni mga katambay. Ito karoon na namin lakaw ni Migo, Chloe. Kay, hadumi dito sa tag-iya sa katong saging dito. Kay, ang saging dito, gigaon sa kanang langgam. Nya, naluoy mo may nagtanaw sa saging nga kanang kuhit sa langgam. So, among gito ba? Kaya para kami mo tiwasog kaon kay sayang kayo ang saging di ko. Huwag ko pa. Karon magadto sa mis tagiya kay motong adto nang tagiya kay among ingnon nga ang iyang saging kaon sa langgam ya. Bayran ni Migo, di ba Migo? Oh, sakay iso no? Sakay ako ga. Sura ba ni Purma? Punta ka tari yung basket ay. Muna yung biyahe nga exhibition ba? Basta ikan eh, bahala rason nito gud. Oo, ako rin bahala. Mao ni mao na. Nga saging. Among ito ba og musugot. Di, bayran. Kung di musugot ka onon. Damay. Ito. Dire ra ubos lang balay te. Ah. Sige deh, selamat ya. Namin dire mga gano. Main tag musugot lang tong tag-iya mga kay amo na bitong gitakan ng saging dito. Go. Main tag musugot lang ni. Main tag musugot lang yun. sa presinto ka baliwanag ni kamon. Magra na ko eh. Magra na. May apo na nang nali to nang. Saksis mga saksis. Nakasayon mi ko no. Idol ya no. Wala problema. Ang problema na mo. Ang ginamos na lang. Isuwa sa saging. Taka. Idol kay amigo. May kayo. Hey! Ginamos te. Naway ginamos. Wala. Bago. Dali lang mo be, tuloy na to. Gi. Ay. Bilin ta kay. Betul igdan. Right. Ada oh. Tuh. Tuh. Putol. Ayo kayak may gipalit ta ginamos mga ka. Pikas baryo man ni. Dire may nagpalit sa pikas baryo ginamos kay lami ko na ginamos dire. Dire ang palitan na ginamos eh. Ya kan ay. Dio. Na dam sun ka dia. Goy. Bilin na mi dire kay batik endan gisig uwan res mo. Pila ni kadlaw murag upat mo bro. Paninit gahapon. Usa nya. Karon uwan na sa daligsik nang sugod do. Are na ipabot dire sa gawas. Ware nare dire sa gawas migo. Wala sa sod nare dire sa gawas. Ahak. Apin si kersada. Wala dito realita dai. Mau gihapon na maor man gihapon na ginamos. Ngawat ng saging. Oh, wow, ni mong saay mi ko. Sugnuranan pa man. Nagkuhan man ta. At ako magi Solve na mo problema mga ga. Apa pang uli nang gikan dito sa
Klaro man siguro nga nauli mi kaya na mi dire. Human ngaon man human. Kuan ako ipakita sa inyo ang katong saging dito, ang sobra ni nadunot dito. Guno? Gibayran na mga migo dito. Nahangyo ra man ang barato kay. Ito yung pangalan migo, dili na siya market. Balyo. Ano na siya, Bukid Balyor na siya. Bukid Balyor kuno ni mga gaingos migo di kuno ni market Balyor. So, may gani kan hangyo ra ng barato dito no. Dili may musultig pila basta kan hangyo ng barato dito. So, solve ang problema. Ang problema mo na napamigi na mus. Ang among last nga problema ni kaon na lang migo no. Oh. Usaw ni paghurot. Tangan ito mga boys migo. Okay kayo no? Kena pa nga iabot la kaon lang sila no? Cha Bijen. Saging cha. Saging ba? Lah, buta na student oy. Sold na. Sold mga ga na koko. Nangaon na mami. Nah, Ilaw na niya. ligo niya kanya gapas ganyo, noy. Pinakaligo na gapas gini nimo. Ang pinakaligon. Ano sa guban motor mo dai? Guba. Lamban ni kaya. Ngayon bila. Nya yung taga na. Pwede yung tingog. Mo to mati yung tingog pagtampit ako dai gaga. Lago king paguli agad. Kamu pugay na dia. Tangog na. Pensa ka dia. Palapok ko yung panda. Filipino. Naman lang, wala lagi mahurot. Alas na ito, 35. Mahangyo, 33 last no. Natawagan din ni Go. Kuan na daw. Uli na ko goy. Sabot na daw. Salamat Noy, yan ako noy. Go. Bye. Sibok na sibok. Tog na tay. Matog na ta. Busog naman. Ano kayo, na ko sa inyo ha. Naman. Nagpalit na ng tubig ta. Paabot pagiging suguwa dahil. Pero kailangan masugo. Buwa. Pagkasan ni May? Balik rin ng kanta niya. Ito, dijiran din na. Ay. Maraming kaon saging mga busog na ko. Nasa akong gilungag. Kaon sa panood to proker to kay. Pama siya. Ang kanang saging sa karbo naman. Orong yapon nagkanon. Busog ra gyapon. Aron pa ta kabalik og ano buhat vlog kay sige kuan diri mo ay. Di ko watay kanang mabuhat kay sige kuan init ra ko sa kadlaw ron. Taligisig na pod. Ako sa ni-charge akong cellphone mga kay lubat na. Dire. Are. Tama si bantay mo dia. Kawatan. Kawatan saging. Kawatan saging yung bantay. Ha? Bot? Ay, sakit unti ang saging ma. Inday na no? Unti ang masakit saging. Sa maguwan rin, dito lugar sa maguwan nyo. Night check dia, ato ta? Siya nga ni may miracle fruit rin no? Wag ni kaonan eh. Lagi dah sangi guang. Dire sa miya ay. Haman. Haman do. Haman yung kikon. Hoy. Haman ba? Haman ba? Apa lagi? Finding. Ingkan na chicks. Haman chicks ra. Ya, finding. Ingay may kuan na. Pending chicks. Ham lagi. Bay-ubay tanas kam ni JR. Iyo siya ka. Kan ni to mali. Wa dem to dai. Kan ni to gid ni. Nang pa baka to. Baka. Nagkanas ka mo. Uban ka nang gobi de pro. Ngay uban na kana mo de pauban yan purpose pauban siya ko siyang kanding. Na gid eh. Balik ko na ko ugma. Mo ra ko ugma do. Kita mo do. Tanaw na ko. Lah. Ning snap dia lang. Di ko mo to. Di ko mo to basta di ko kita gid. Kana jung kita nako. Si tutok ko ah. Lah.
Saan naman? Agian Arios Gold Cross. Ah, okay kayo. Lah. Ugma, balik ugma. Tanaw ko ugma na ba? Ug tinuod ba ni? Oh, tinuod ba gud? Gi. Ako ay mo katawa na mo. Gi. Ano to TikTok ka. Gi. Agling ya. Agling ya. Hello. Oke, tinendok ko rin. Tingnan na. Lo. Agay! Alo ka na. Dugaya sana balik-balik. Yan na dong kanang murag buwan do. Gi. Sorry lagi. Ito naman. No. Ay, bersama rembu ako kenapa? Kenapa? Wow. Bersama ko. No. Nagkana kay kanding ba? Nagkadugay, nagaligon. Daghan ni kalit. Sa may gustong ko ano, Oo. hindi na mo kaninyo. Pamay ni ninyo. Dagan na kay kayo. Pwede na na, pwede na minyo eh. Minyo ana nalewa ni. Pares ni kong. No, nagkakayo po. Buhay naman na eh. Itugay mo kapilan eh. Pura kanding ba? Ug ba naman na kaon, pwede naman tambay. Mo yun, sagbo diri oh. Basta mo kaon buhi, di ba ga? Para ko mo na. Pachuy-chuy ba? May sparkle ba? Sparkle ba? So, sparkle ba? May kusog damdagan ni dua ba? Bantay ka? So, klaro. Kubing sa Mga sapatos sa mga ga. Teka ni, sugo pa siya ba? Bagot-bot ni. Pe, lakaw man. Amti kayo? Patindan sa medul. Kita mo dia. Dul, dala kaya to kita ti puson dul, nang sargutahan ni. Sige lang day kagkuhan dia ha. Panchiks ha. Sige lang juga panchiks dia tola. Ato nang amiga dul. Amiga oh. Kahing amiga ba? Unsa day ka? Mga ultimo ra na dul. Sige na ako Attendance ko ga. Gano'y TV largo matik. Sige ako dul. Ah, nakuha yun. Woo! Jawa. Press Gordo. Okay ra ka dun. Salamat ka sa pag-video dala. Shout out sa yung kuan. Sa pangalan mo? J. Ryan. Hindi na sa Sagbugoy. Cute ng racket. Sana sa mga cute ng racket. Gaot. Salamat ka dala. Pila ka bayad mo dun? Kiss. So, Palaw. so mo to siya tanan karong adlaw mga ano. Hinawat ko nga nalingaw mo. Hinawat ko nga magkita pa yung balik sunod sa sunod no. So before na tapos so nalay pangutan na sa inyo ano. So di ba kung manguha ka og kuan dili imuha tawag na siya kawat mga gano. Pero ana sila nga kung kuan manguha kuno ka og sample prutas kay gigutom ka nga imong kanon.
dili na siya matawag kawat. So ang pangutanan ako diya, dili ba matawag kawatan ang nangawat kung gigutom siya? Kung unsa yung mga tumang mga gano, comment down below na ninyo, no? So, kuan day, sa kato day yung t-shirt, no? Sa katong t-shirt na gihatag sa kuha ni Sir Jingle, no? Wala pa dyan i-PM sa kuha to, no? So kung nakauyon mo itong t-shirt mga katambay, comment lang mo kung di i-PM ko ninyo. Ako itong ihatag sa inyo ha, so ipagdaduha kay di ubay na miglabong nun re. So, mga siya tanang karong adlaw mga ga. That's all for today, Ganoy TV, and out. Bye-bye!